kung sila hangita. Hangita day. Hingit lagi. Sabay. Si Bitoy. Si Jameson. Yang si Kuya Ryan. Oh, buto na po. Basta dyan lang kaya na-kontra tayo. Tapos vlogger dyan po. Bato? Bantay ko bigan on kanila. Ano ba? Asin. Asin. Asin, asin, asin. Kapag asin kay. Dos. Ah, lagi po ha. Tagkang ano ito? Kapag ikaw kaya gawas ang tamos. Alok mo! Itsura niya. Tarong lihat picture yaw sin. Tay, kano lang kantoy. Tunga tay. Hindi pag asin daw. Ug asin ba? Tirada ya. Lagi. Nati tirada ron. Finisher again. Parkour ba? Parkour. Lagi sa gindahon. Dai pagpag-una sa saging na ikaw. Ikaw ah, yan. Atong ingana dire. Ha? Una nga. Sogo ko. Una sa saging? Haman? Ato saging.
Loy. Loy. Haron. Ah. Ito guys. Nagde-decorate sila.